Murag nabuslot na sa mga kapobre. Ita, kaliro na mo eh. Puro na yung buslot. Mentag makaya rin siya makabukal niya. Lundan. Good morning mga kapobre. May buntag ni yung tanan. Sa mga kapobre nato diha nga kung sa mga kadato. Lungag na sa tagpamahaw ani. Lungag tag pamahaw. Na siya mga kapobre, lungag ko pumahaw eh. Medyo gutom. Parisa na to nag noodles. Mga kamunggay. Magilay madali-dali diri. Ora ginang mga pagkaon na. Mahintag bukid pa ta kay daghang kuha. Siyempre magkape-kape ta gamay na, wala koy kape diri kapobre. Kape-kape ta gamay. Ay kahuman ni mangawas sa tubig. Hugas patas plato. Plato nagkana kayo. Plato. Makaliro lang din na. Wa may plato ang amo pandre. May plato hay ni. Moro na kaliro ko. Kaliro bunanan o cara. Hindi kayo mamasok kamunggay. Pindutin nyo po yung bell button po dyan, yung options, yung all, para lagi po kayong updated sa mga latest videos na ina-upload po namin araw-araw. Ano ba?
Nalingaw ko sa kong batag hagwa. Ay, dugay-dugay ko. Nalingaw ko sa kong batag hagwa. Gyud sila ing laing mautan diri. Ungay ra gyud. Gani kinaa. Pa. Kita makaon na ni. Survive bitas kamunggay. Kamunggay ray madali dali. Kemudian mga kapobre sa may inyong sudan mahaw. Ato musiga among kuan. Tin hindi na ko lighter. Ano itong sabaw para na mahigop ang ito buntis. Buntis. Ang kada eh. Wat-wat lang ta sa sabaw. Tama sa. Murag nabuslot na sa mga kapobre. Kita, kaliro na mo. Puro na yung buslot. Mentag makaya rin siya, makabukal niya. Lundan. Ang ating noodles. Noodles ni Alang. Bukal na siya mga kapobre, luno na itong kunggay. Kunggay. Ang asin. Saan ito asin?
Okay. Lumay na lang. Pagbukal, luto na. Okay, luto na. Hindi ang buslot kay napuan ra na nagigamay siyang tulo oh. Kung kaliro kay para makakaon na tos misis. Dili lang ko ito mga kapobre, palihog lang ko. Like diyan, yan, subscribe. Bye. Ay, shout out ay sa Kabuang TV. Kabuang TV. Comment lang mo sa magpa-shout out. Dahil sa akong channel nga Pinubre.